Marso 8, 2026. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob ug milingkod sa Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang iyang mga tinun-an didto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babayi mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom." Kay ang mga Hudiyo god ug mga Samarianhon wala may panagsandurutay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babayi miingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. "Labaw ka ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang muinom niining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon, kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos." O giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang imong giingon, nga wala kay bana. Kalimakan maminyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babayi, tuhui ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa Amahan dinhi niining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga mga magsimba sa Amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa Amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babayi, "Nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga ang nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto. Ninangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babayi. Unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao.
Ngari kamo og tan-awa ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas. Busa namiya sila sa lungsod og nangadto kang Hesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus. Rabi, kauna. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una mo abot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awa ninyo ang kaumahan, hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Apan mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Magpugas ug gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon ni adtong lungsura nanuo kang Hesus, kay ang babayi miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila sa Hesus nga magpabilin uban kanila. Og nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giingnan nila ang babayi. Mituo na kami karon nga dili tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayud ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.